Hello ug welcome. Karon nako i-review ang usa ka butang nga grabe gyud ang pag-usab sa akong adlaw-adlaw nga work setup. Kining laptop stand with bracket nga bag-o lang nako napalit. Kung nagahimo og dagang oras sa inyong laptop, kinahanglan ni ninyo madunggan. Hisgutan nato ang butang nga nakadaig gyud nako ang kalidad sa material. Kini nga stand kay kusgan kaayo ug mura pud siyang mahal. Makita gid nimo nga dili gid siya dali mahugno ug bisan pa man kung unsa kabug-at ang imong laptop. Ang bracket makita usab nimo nga hapsay ug mulak ug maayo sa iyahang lugar. Klaro gyud nga kini nga produkto gihimo aron mulungtad. Busa sulit kaayo gyud ang akong pagpalit niini.